Nagilubok na may og kwan. Lubok sila. Dugbok man Panapon. Dugbok mo ba ito nagkatong hinagdaw? Lubok kay og ipagaling di man magwas galingan. Lubok ko na naman. Sa basirong na nabaron. Siya, bilita. Ang binaksin mo kamot. Abaga. Sakit mag-aabaga. Ya, lubok. Sakit buti nagsamot kay nabawang si budbud sa init. Maka, sakay motor nga to. Mabajan. Mo lang kanila gunan. Lubok mo sila. Tulon tay alho. Nagutlo. Tagsamos, anje. Tulo. Makat malubkan. Dugmok. Tara na, kinimpang makabulita. Sakit ang abaga. Abaga. Pawai sa pikas, hindi ito na balog galia. Doon kalusong. Panihapon, pamahaw, panyunto. Dapat nga rin dapit sang tutoy po sakit. Haganin, ilok. Lugawon, tag sa katalmon. Tugaw ninyo. Mahal sa nilugaw kay asin na ibutang. Bakit lubok? Tumo. Sila, ano? Lubko na naman kayo naman gawa sa kanyan. Tak sa kakilo kay kuwas karlan. Ipakaan, papakani. Tinda pod lagi tang kog edit kay ganay sa kabaga di mo pod marsa. Hindi ito pikas. Nakakoy magsisigya. Kabaga. Sumi. Mali, pagaling nga din na magawa sa galingan, lubko na naman, pinalaban ng hinagdawan. Maduling ka na hinagdawan. Oh, gusto mo, daghan pa na. Ano dito, tinapuman. Tinapo. Oh, pero mag-ako rin tag-iyot. Basta gali lang po mo. Abi. Wisud. Hagdong wisud. Na mo gyud mapili. Lagi sa kunong dugo 300 over 200. Kinsa? 500 na. Kinsa? Ate Jineda. Na pa rin mabuhi kay nga na. Haram na sisgun. Sisig. Hindi sila makasinabot na sila maninta. Kinsa ba to? Dag bata. Ibili na, day. Kami alay makarejat. Ibili na. Manimba na sila. Bigyan mo po ka ng ano ko. Igagaw po. Yung kanin. Balik hang. Iya, gabali mo sa akin. Ay, kapag laba kayong boston, yung sakit yung boston eh. Ang labang mga kopina raman. Ay, siya. Sa una guys, graduate ko high school ingani mi kada hapon dali-dalig uli kay arong maglubok. Take over sa koron kay sinanay nagtahop. Yung abaga dito na Marsa na daot man siguro po ni si budbud na si init, surig-surig baligja. Lado-lado ba sa po ng poblasyon sa amo dito may munisipyo. Tara. Ay magani kamari ngani pa. Amaw ka mo mga litag sisig. Abuhi de mi sa una suwa ka ug di ka mao. Nagmuk lagi. Ito yung dawan. Parang mabuhahin ng bugas. Kasi kamaw mo sisigya. Sila sendiri, kamaw man to. Kamaw maglubok dito. Maglubok mo sila. Kauna sila kapidag man. Magsisig. Silaga na panihapon, silaga na. Paano po tag umay nga po ang lubok. Sige pala, bitaw si Silaga na. Ay, tay. Kay, iglami, ano na kay sagol po Sagol bang umaga? 20 kilo. A few moments later. Ang sudan nimo. Musta tay kami kuno mo nga ma-birthday mi ni birthday nimo. Kamusta tayo mga nga nag-birthday nimo? Magsakay mig takong.
Kami sa tayo, lagi mo nga na, sa kay migtakong. Ha? Ini ka bait nila nimo sa kay migtakong. Tatay. Naana data? Nagpa-edit sila mo? Wa ba kay vaksin? Wa pa sila. Wa pa rin sila. Saba purong manuka. Ihawon na to pa. Baksinan ako. Umara sa siling gapon. Sinanay wa. Wa Wa man ko. sanay. Tatay po de. Vaksin kay mo gabulo ka pa vaksin ay. Niya man pud. Kami tiri. Si Tere dito sa kayakay. Gahapon pagkapalis. Ang manami. Pero higit mo na kay ilan pa na mag-anak pero wala sa okay na siya. US. Siya. Matawag kasuhan. Siya lingkuranan. Dari dagan kadung nga matay, ang mga matay ta, ang mga matay. Mga matay pagbuot sa Ginoo. matay. Sa babang mahadlok Kita lang matas kuan. Kuan, pagbuot sa Ginoo. Lain kalibutan. Tingin ko sa mga ito na kaya ang production ko kasi lupos ko. Yan ay pakita ko lang ako sa matay na sila ko. Siya mga diri pa sa ilodaan. Oo, manghinurso lagi sa mga sa. Yung ako mga dito ko patay na lagi doon, tatay. Basta tayo ito nagsunod-sunod. Kuan. Oo. Bawa ka na sa pasaylo. Kaya naman yung sa di ay. Ano ko di mong sa? Nga sa muna ka pasaylo. Sa kay wa kauli-uli. Hindi na ko kulang ito sa tayo, wabi ako tabang nila. Yago pagag. Ampo sa Ginoo nga ilikay ta sa mga katalagman. Kay katabang tigay kalisod mong pagka. Ang sakit tulog na kay mahimo dawa ka mo tabang. Ano? Mauna ang dahil lisura mo pag sundi ay. Magaway-away. Sabi nag-away. Sana mga mataas. So, Tapos na naman sa Manok pa mo ka. Saba. para pa kating sugban na tao. Dako manok kay sugba. Itlog siguro. kuwan baka. Halang itlog din na. Itlog lagi ron. Ano ano? Kamo kinday. Hamag mo Inday. mga bata. Ah, kaya hay. Bunga namin sa tagi mo kanta pud mi. O may kanta-kanta dali ba? Dali. Nag-birthday na niya mo lagi. Masakay magtakong. Ito may video. Ha? Video kunta. O, man may mga bukol dali. O may mga load. Nanay ra may masaligang manawag mi. Karon pa ko nakapalood lagi pod kay ang tawag kong Lina. UTP naman ka na na. Madaginot-daginot mag-UTP do kadlaw. Unsa? Saba sino mga manok kapang hihawa ron? Nangitlog bro. Ako ni? Nangitawag mo siya nga. Nagkapado ka sa tagaan. Eh. Kinsa? Kinsa? Mandilina po ang isa nga tagaan sila pangpalit ng mga Pagkaan. sudaan kay sabi ko dito sudaan. Hindi, Ang tagali mo. tagaan? Ha? Ang mga tagaan? Tagaan lagi na karong Sabado. Oh, Sabado pa mandi ay. Oh, Sabi ko karon. tagay kay isawot na kapay sa vitamins ng gatas. Kitas ko no. Ipadat na naman to niya sa medias kuan. Dito. Katong adlaw. Miss Bernice na eh. Sige man sige man. Karap-karap man. Ang Kasi dalhin ni sa Sigma. ta. Uling ba sige sa puntak na hodar ke. Uling ko na. Tabang lagi. Uling ko na. Tabang. Naman gitabangan mo dyan sila. Sa main tabang. Ya, buti po yung tabang. Dili gitagaan mo dyan kuya kwarta pang palit og mga tambal. Kuya Bernard. Kuya Berto. Bert? Oh, si Kuya Bert. Ama, so kay tagaan. Ang tugaan ay kay kuan. Nakabayad og 13,000. Nangado na siya puno na lamang kuno kay dan ay kuan 13